ganita, musunod kita sa Ginoo, walay daghang mga alibay. Ang tao mingon siya nga magtutudlo, musunod ko kanimo. Kung sa ingon ni Jesus Christ, ang mga bilo adunay lungag taguan, pero anak sa Dios o anak sa tao, walay dapit nga katulugan bisang gani kahigdaan. Pag ingon ni Jesus, murag nyatras to mga tawhana kay lisod man day magsunod sa Ginoo, kay bisan ang Ginoo wala may tarong nga puluyanan di ay. Kung si Kibuloy to, mingon sa nga, sunod ko sa imo Kibuloy, niya mingon si Kibuloy, nakoy daghang kwarto, mga lawak, nakoy yate, nakoy aeroplano. Mingon jud ka, sige, lami na. Pero pag ingon ni Jesus Christ nga, maayo pang milo, kanapay kataguan, nalungag, pero ang anak sa tao, wala sa ikapahulayan. Murag nag-alanganin ang mga tao. Mga daghan ng mga Kristohanon, diligid mo sunod, o insakto diya sa Ginoo kay murag, piling siguro sa uban nga, mapobre ko, ani? Masamot ko kalisod. Ingon sa ato sa katao nga, sunod ka na ako. Ingon niya, nga, sunod ko nimo, pero tuguti na ako, muli ko sa kong balay, Ginoo, kay maglubong ko sa akong amahan, nga patay. Ingon niya, pasagdi ang patay, nga maglubong sa iyang minatay. Oh, magayon ka, murag, insultador, ning matutudluan eh. Anong inahali mo sa manulti? Ingon po itong, ginana po niya sa kata, ikaw, sunod ako. Ingon niya nga, sunod ko nimo, pero muli sa ako sa kong balay, kay mananghit sa ako sa akong pamilya. Ingon ni Jesus, walay magkupot sa iyang daro, nga magsigiglingi sa mga butang nga naa sa iyang likod. Maangayan sa gingharian sa langit.